Ordinansahon nga mag-umol sa Talisay City Task Force batok sa mga dangling ug spaghetti wire sa dakbayan na palabang na sa unang pagbasa. Gitumong kini aron ma-regulate ang mga telcos ug uban pa mga utilities. Ani ang report ni Femari Dumamo. Ganihang buntag giduso sa first reading atol sa session ang ordinansahon nga mag-umol sa Talisay City Task Force. Sa giduso niyang ordinansahon, gipasabot ni Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster Resilience, nga sukad pa sa tuig 2017, gitawag na nila ang atensyon sa mga electric, telecommunications o cable companies tungod sa nagbitay nilang mga kable sa poste. Iyang gilagway kung unsa kini karisgo alang sa mga motorista. Nagitay kanabitong ngipon ang ato ang balao din sa atong syudad sa Talisay. Gani ubay-ubay sa atong mga constituents nga reklamo lagi kay daghang ginangumbitay nga wires unya. Dili sa safety sa atong mga constituents na to. Hindi mabitik kuyog ka ng mga motorista, mabitik ang ilang liog. Midugang si Caballero mga mas midako ang risgo sa nagyungyong nga mga spaghetti wires human sa bagyong Odette nga nakaali na ganang ubang kable sa kadalanan. Padayon ang pagpanghipo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa mga dangling spaghetti wires apan nagpadayon pagyahapon ang suliran hangtod karon. Ubay-ubay man nga mga reklamo nga niabot sa akong opisina po. So atong gibatan og ordinansa ni base po sa ordinansa other cities. Kay ang Quezon City na asad sila ordinance anti-dangling wires, no? Kunya ang ayan gyud nga makuan sa dato ma-adapt sa nato sa atong syudad sa Talisay. Ubos sa gidusong ordinansahon, pahamtangan og multa ang mga kumpanya nga makalapas niini. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.